Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Amara, Tinuod man sa guri ang gisulti nga mura kog mabtos. Namakak lang ta. Muna. Balik ko na ko si Riner. Tabangan ako siya makabarog, Emmy. Kabuutan ni mo, muna. Bisag gibugal-bugalan ka na niya kanina, pero willing kang utabang ni Riner. Ay, sige. Tabangan na lang nato siya nga makabarog. Salamat ka nakasabot ka na ako, Em. buutan si Muna ang linalang nagigugma ni Adonis. Gitabangan nila ni Amy nga makabarog ang lalaki nga nalang akong karibal. Kung maldito ka, mas maldito ko. Kinsa ka ng lalaking linalang nga ilang gitabangan sa pagbarog, amin? Tanawa lang ang iyang hitsura, Adonis. Ang imo ka ng karibal sa gugma ni Amy. Oh, akong karibal. Nabaw ka ba unsa iyong gibuhat sa imong hinigugma, Adonis? Kaya nga no, uwa ko makabantay sa kong hinigugma. Kaya nag-istorya kami ganina nila ni Ama o Gina. Iyang gibugal-bugalan si Muna. Ug si Amy. Ang iyang gikalalis kay milaban si Amy kang Muna. Unsa malagi ang iyang gibuhat, amit? Mingon siya. Namura ko na og mabdos tan-aon si Muna. Unsa? Na sila sa eskwelahan. Natural. Malain si Muna og ang napiktahan og maayo si Amy. Klaro man gud nga bugal-bugal to iyang gisulti. Mo nga gipatilaw na sad nako ang akong karibal. Maglisod na siya sa pagbarog niya na. Salamat yun duha. Pasalamat ka ni Muna, kay naluoy siya ni mo, Riner. Salamat mo na. Ikaw day, Amy, wag ka maluhin ako. Wa, Amy, maldita juga ikaw eh. maldito ako sa sama ni mong maldito sa Riner. Buutan ko, kung buutan sad ang magbinuotan nako. Kasabot ka? Em, Kabantay husto na. Mas gua ka kabantayan na. Kabarog naman ka. Biyaan na ka na mo. Munta na mun. Ngayon na lang. Kay, nakaamig ako buutan. Gitabangan pag yun ang lalaki nga nagbugal-bugal. Husto na gud ana, Em. Hala. Ngano naman sa siya? Hindi ko kalakaw. Hala. Hinay lang ha, Riner. Dool na lang ta sa inyo. Kung kinsa pa tong nagbugal-bugal ni mo na, mapoy mong gitabangan. Apil pa kong agak, nga mo'y naglagot siyang gibuhat. Emmy, mahimo ba? Husto na gud. Anyari sa apo na kong gwapo. Asa ka gwapo? Emmy, unsa ka ba? Anyari? Eto, na-disabled ang apo mong gwapo. Anyari lagi. Bakit ingon anak man na ang inyong gitabangan o gunit? Lo, maglisod ko lakaw, lo. Ay, ano ba kayo, oy? Tubagin niyo ako sa klarong sagot. Bakit ba ganyan nga giagak man ka ng dalawang magandang dilag, ha, apo? Lo, mahimo ba nga amo sa palingkoron si Riner? Ay, oo nga pala. Dito. Dito siya palingkurin. Riner, palingkamot nga makalingkod ka, ha? Di na ko mapilo ako ang tuhod lagi. Sakit Unsa
Gamay atong buhaton niling akong apo. Nag-alala na ako sa kanya. Sino ba sa inyong dalawang nakatultol sa ilang ingko ibyong? Yung mananambal ba? Kami pa imong sugoon aron adtoon sa ingko. Hindi ko sinabi na puntahan niyo. Tanong ko, sino sa inyo ang nakatultol? Abi na kung kami ang imong sugoon sa pag-adto silang ingko ibyong. Kay murag nasubraan na gyud nga among kabuutan. Nga kining imong apo pa ang nakasa, kami pa mutabang maayo niya. Kami na gani nag-antos og agak niya paingon din sa inyo. Ano klaseng amiga ka ba? Nga nagyaw-yaw ka man. Nang ganun ka lang nagyaw-yaw. Ano Ini amiga ni mo ano apo, ba oy. sinasabi ko, eh? Hindi kayo amiga? Uya ba kayo? Kay, manguyab pa ko na niya, lo, pero murag bastid naman ko daan ni Imi. Oy, aba. Dapat lang. Hay, natatakdan ako. Ay, natatakdan ako da. Maghingi na lang ako ng tulong sa mga silingan namin na mga lalaki kung sino ang kaadto sa bahay ni Inko Ibyong para malaman natin kung bakit nagkaganito si Renner. Baka Ano lo? Baka makalabaw, makabayo itong apo mo? Ayaw pagbugal-bugal good. Ay, sorry po. Tao lang po. Baka ang nangyari sa iyo, Renner, naingkanto ka? O salo? Naingkanto ko? Askan ko matinuod ang gisulti sa lulo ni Riner, no? Nga, naingkanto siya. Unsaon na lang. Naluoy ko niya, Mao ka. Ikaw pa'y gibugal-bugalan. Ikaw pa'y naluoy sa nagbugal-bugal ni mo. Tinuod man sa kuto iyang gisulti nga mura kog mabdos. Kay mabdos man gyud kong tinuod. Ay, lagi. Pero dili yung tatuan nga niya isulti. Nakabantay si Renner nga nausab ang porma sa akong lawas, Whatever. Basta. Wa ko makauyon adto. Para na ako, bugal-bugal tong kang Riner. Uy. Niya naman dito sa amo. Hapit sa dirimon. Ayaw na, Mulahos na ko pa uli. Naidaghang butong, di ka mapit sa amo. Botong? Na, dada. Pa ko. Basta butong. Mahapi, judayon ka muna. Suhulin nakin kung sino ang makaadto sa ilang ibyong. Unya, paanhion siya sa bahay. Sino ba sa inyo ang ganahan nga magkapira? Adua na yun ninyo si Inko Ibyong. Ay, wa may ganahan magkapira. Sayang. Itong ibibigay ko sanang 1K. Oy. Dami nyo naman. Isa lang ang paatuin ko. 1,000 lang itong pera ko. Ano ba kayo, ha? Salamat, Nakakauna sa kog butong. Pero buyak kay kamukhaon og butong mo na, no? Daghan kay kag nahurot. Basta butong gani, ganahan yung kikumukaon, ana. Mao siguro na gusto sa bata nga na sa susi imong tiyan. Kay kani adto usa o duha ka butong ra may imong makaon. Kabantay ko ana. Nakabantay day ka? Oo, kabantay oy. Butong gyud ay mong gipangamon. Sige na, uy. Muli na ko. Osbo na ko. Salamat kaayo. Sige ra kag pasalamat. Kabantay ka. Bantay ko. Sige. Tingnan te kapungan mo. Babay na lang. Sige. Bye, Kumusta naman ka, Apo? Lo, nado ko sa mong gisulti nga basig na yung kanto ko, lo. Dili pa man ito sure, Apo. Huwato na lang natin si Inko Ibyong ang magsabi, ha? Saan na lang kung tinuod nga na yung kanto ko? Patambalin ka nakin kay Inko Ibyong. Matagal bang bumalik dito ang gisugo nakin, oy? Ganina raman tong taod-taod nila ka. Layo mo ko ng bayan ni Inko Ibyong, lo. Asang baya? Murag busis na yata ni Inko karon.
Asa? Dito, dito. Dito ka Dito lagi. pumunta. Dito ka pumuntahin ko. Lingkod sa ko kadayot. Kay gikan pa kong naglakaw. Uy. Sama na imong apo magpatambal. Oo. Tingdi siya, Inko. Baka anong nangyari, di kabarog. Ako, Roy. Nagbayulit ang tuhod. Naengkanto na eh. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!